Palit baka si Dodong ani no. Daghang kay ni ba? May na lang itanom niya kung maminyo siya nasa kuprason. Palit to. Naa baka to sila ha. Tuon ako. Few moments later. Dong! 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 Dong Jimmy! Mata na niya ba? Kaya hapon na kaayo. Alay, na ito ituyo ni mo. Jimmy! Mata na niya ba? Jimmy! Alay, na ito ituyo ni mo. Dong! Jimmy! Bangon na diya ba? Sige magasinggit dia. Bangon na ba? Unsa maning balay ni mo na mas ilalom sa yuta? Manlapay day ka. Alay sa akin ako ituyo ni mo. Labang tulog na kayong tao, manghukaw pa yung tao. Dali kay na ako ituyo ni mo Masa ba? tuyo din mo day? Saka dire kay ron magistorya tag tarong. Hulat dia kay masakas ako. Sabay tuyo nimo ngan si magpadawag. Unsay ka? Na ako'y baligya lubi ba? Itanom basi mamalit ka. Yana. Ang lubi nga kopras? Ali ko dire tanaw na to aron makakita ka. Few moments later. Mo na bilijan nimo lubi? May na lang ba na po kay itanom inig makaminyo ka pohon mga pulo katoy ang mulabay na kay makupras. Dali ra man kay ni mamunga. Kuya ba kay ning bunga ning lubihan ni kay tag 20 ka bulig ang lahing ani kada kupras nimo. Wa pay labot sa hilaw. Mutagak ko ning isa ka punuan ani mutagak og tag 150 ka buok. Tagpila mang buok ani? Tag 100 atong buok ani kay mahal man pud kay siya kung makakupras pud ka di pud basta-basta milyonaryo ka dayon labi na makatanom nimo ning 1,000 ka punuan. Ako kay kag kuprasonon. Medyo mahal jud siya kay gikan man ni sa gagpang ni. Mahala po ng lubi nimo, wala hanyo tana. Tagunan din na buok. Last price na gyud na pre kay sa kwenta pud dapat na kung erkansiya ana. Kuha na lang gud bisag sa kalibo lang ka buok pila ra man sa kalibo 10,000 ra may mga bayaran sa kuha ana. Sige, sa kalibo ako ani pre. Pero ikaw hakwat sa balay. Pero apil na tanom. Ikaw na bangag. Paliton mo sa kalibo. Balis sa kalibo ko paliton. Ana. Time sa dai pre murag dili man dai ni ipabaligya nakalimot ako. Tawagan lang tikaw niya pre og ipabaligya ni kung takon sa nako to. Kay ang ingon ani na ipabaligya ra man. Pero di ko sure ba. Tawagan lang tikaw niya. Mauna, pamahal-mahal, pakuton na. Di na nun mo sugot. Mahal-mahal mo ka. Mura pa kag-imuhan ning lubiha. Di mo na imo tuga-tuga ka baligya. Di mo na imo lubi. Sige lang pre kay ingnon lagi ko to nga ipabaligya ni para kuan. Ako'y hakot ay ka problema. Ako'y tanom. Uli na dito kay hapon na po di nang po kay katanom ron kayo. Hapon na kayo hapit na po gabi. Tawagan na lang tikaw niya. Isayon sa kong amo, ha? Ato sa ko pre. Sige. Ay, tawagan na takaw niya pre kung sure ko mapalit na yung lubi.